Hello guys! Madong hapon na tang tanan. Hapon na nagka-vlog kay ganihan ang ngahoy ko. Dira katugpog ko. Nato yung problema ng bari. Birthday day po drong Trivers guys. Mag-greeting na happy birthday Trivers. Ang pura tas ginoo. Ginoo na di bahala sa tanan. Diya karon birthday marong tiri. Diya ugma ba to iko anay? Admit. Diya daday ko'y 2,000 guys da. Kay naining hatag ni nanay, daghan kadong salamat ni mo ma'am nga nakaroon sa UK, tagaanda ni si Jaja, di naman siya magpaminsyon, nihatag si og kanang nay 2,000 sa GCash para pang birthday ko ni nanay puhon. Salamat ka doon ni mo ma'am. Ginawa na yung magbawas sa imong kamaad. Magbawas ni mo day, imong kabutan. Salamat ka doon imong share na para pang birthday. About itong amang mga kuan guys, aliwaras pagbalik 1/4. Na to Ginoo na bahala sa tanan. Kay ag tao nga marinamtanan, di kadjud mo asing so bisag sa pagpaningkamot. Ako din ko marinamtanan pagkatawo nako kapangatahan ipagawas jud pero once galing nga sila nas na nagtatay ang ilang apilo na di kadjud silbi. Mukpika gid ko. Pika ko nay. Amo kilo ko magaginikanan. Tagdi naman tayo kayo na. Katul siya anak, ang bugiro, papangutanan sa sagtag sa kumaanak, ang bugiro ako. Tagdi naman lagi tayo kayo. Katul siya naman. Sa tanan. Wane blank siya sa kabinadi na nakaminus na ho. Daghang salamat na ni sa naghatag. Daghang ning kalipay ni nanay. Dahil nila na nagtatay. Daghang grasya day. Piliun man yung grasya. Hatag sa Ginoo. Salamat Salamat guys. Mother, sorry for everything mother. For the words of my gikasahang mga kuhan. Ato na kagagal na Ginoo na bahala. Gampong mus Ginoo. Lamdagan tayo. Uy! Taarag pitakang na nagipadala ma'am. Kapurami na ba siguro ng pitakang na yun? Uy, grabe. Kwartang na na violet man lagi na Sukli na kurinti. Ay! Chris. Wait tao. Kapurami kayo naman dito ko na kapurami ni. Hinatag. Salamat din. Salamat day. Bye-bye. Amping kanunay diha sa imong pilianan. Nagaanda si Jaja taas sa UK. Hapon ako naka-vlog guys kay ganina nang ngahoy galit babaw. Lami pud pangahoy kay andaghanan na mga patay. Kaya naman may gasol dari dya o pa man lagi mabutangan o asa ibutang gasol kay hardlik man pag ideura po dari sa ang abungan. Mag-init ra po. No to dya. Leksian na kaya sa mint be? Amang itong papirmahan be kay arong di tamo Gusto mo na magbutang? Tapos imong envelope, mubasa mis na na yung tato. Whoops! Oh my, babalik ko lang. Kuha na, para na silang scouting. Isa yung ipalit na nanay. Tanang nanay, ma'am, salamat sa imong gihatag. Nay. We hereby willing and voluntarily give consent to the participation of my son and daughter. About lagi ni Kuanbi, Department of Education Region Division of Bohol, Alicia District. Parental consent. Kay magkuan sila, Girl Scout. Ba't namin mag-scout mo? Uy, sila pa tay. Pasagdira ang mga taong nga mang kasag mang daot nato kay naay Ginoong nasayod sa tanan. Nang magpahiubos ra kay agwa mga nasayod ugan sa ditoy kamatuoran taka pagyawit mangingag ako pahiubos ra ko kanunay kay naay Ginoo nag kay bawas tanan Ginoo ni bahala. Pe, wa kaning ko ani mamitiri dari bim tanawas mamitiri live. Oh, live. Ay! Alaka, ano nang nawa na bim. Ana gyapon. Great Mami Tiri. Happy birthday, Mami Tiri. Happy birthday, Mami Terry. Amping mo na kanunay ni Mami Purami. Happy mo din na kanunay ni Mami Kurami. Ngoy assignment pe, nag-test mo be?
I love you, Elena. Nag-taste mo? Anja. Na perfect ba? Na perfect ako sa English. Lo. Anja. Anja, maday mong gusto palit sid antay. Sa karning baboy tay. Sagol, nangis na gol. Ano, may chat na ma. Sa main chat mo. Apam? Di, Ako na. viewers. Oh, viewers. Yeah. Si Ma'am Maha Montesilio. Yung mong online, pangmusta po na. Kaya naman itawag-tawag ni mo, answer ba na? Answer ba yung taon? Andi. Pagdano lagi dito. Bahala ng tanan. Para nanarap sa mga anak ko, buwang. Naibol, pinina na ito, Bing. Pirma ko na rin, pero dito mapriso. Dito, para nagkuhan. Huwag sa kong ballpen na, Be. Atong ballpen na mo, Be. Ang kuhan. Nay, nangawala lagi kahoy. Dito ang gipanghakot, Nay. Dito katong mga buhi nga pangrangan na, Nay. Mong gikukbalhin, Nay. Hmm? Buhi pag ubanay, no? Pero ang duha ka sa kupatay na to. Nay magpulo ni mo balit pati. Bukiro na, basta mapirohan rin. Para sa scouting? Nasa lagang ko ito. Hindi ito sa nina kung mararin na. Kuhan man ni karong December 7 ug 8. Dana ara sila sa pitlong ka noon. Simber 8. 7 ug 8 ay. Scouting. Hapit na. Karong. Sabado sa isang adlaw ba ni? Bernis. Pinirbang ang attorney ah. Wop, grabe pirmang ay sa ay di magtabang. Signature of father, name of father, wa man imong father dani be. So di na butangan mother ra. Signature of guardian over printed name. Nandi ay. Wa man gud imong papa dani, butangan din na nga ako ra man na dani nagkuan nimo. Ikaw di ay. Ah, regalo sig ag nakabutang diri signature of father, name of father, dali pud signature of mother, name of mother. Wa man imong papa, so ako ra. Kailan papa? Kaila lagi pero need man og pirma. Di na dapat kinahanglan diri ibutang kay na may pirma ni Jaja. Kung sabay mo pirma nga man si Jali sid pag ako. Di mo pwede. Ako ra. Pag matuod man gud ni nga ning kuan ko nga gusto Okay. ning okay nga apil kag scouting kay kanang uban mo gud nay mga emergency na na Kuha Mama daw na nay yung gipirmahan. kuha Unsa? daw mama Adlok ba? papa kay. Kuan. Guardian. Lula ko. Okay ra man ni kani. Iya, masih berpangkiling. I hereby Hindi mo tingin. Hindi mo tingin man doon. magtis pa mo og mabe? Wow. Kaya na may gip katong gipadag mo papalit og kuan uniform o uniform sa nina nimo sa Christmas party nimo rong 8 ay 20. Ingas mo. Hindi lang ko ano. Hi English ma'am. Magtis pa ba mo? Gusto mo subag na po. Gusto mo. Wala ka bi, ilipad dagas wuwag bi. Nana. Masaray ko tumahan ko sa madag. Di na may pala big board sa init. Gigawas ang kuanay, lakatanay. Nako. Gamay ko itong tungaan pang igawang sa hit. Tapos Bok na. na uman. Baka naman saksak na. Awa din, isang na kumbalik. Nakakaligid. Igawas ni kay ilaw ko man. Dapat akong lakatan ng lunglin. Basta na yung rate. Green pa man nagisod. Mau nang hilaw-hilaw pa ni. Kay gisalin na ginahang ang tuloy. Kaya magkakaroon pa kay Jara ba. Nag-radio na sa tayo. Kaya mamana diyang kalipay radio. La hindi ay ilistang papa. Kala, kinsa man mo laing papa. Si Romeo. Nay. Laing ko no ilistang papa. Kasi may mong father. Gusto.
Lister lagi. Dawa man imong papadan mo nang dinanana butangan karira kangan ni mama. Kasabot pasabot. Guardian. Ako may na, ako rin mo pirma. Ako may na. Ay, sa ako. Ugwa ko, sinanay si tatay na aman, sila pwede ilangan ni pirma. Diya, wa man imong papa, diya na aman ko, muna ako ra. Sabot ka? Ma. Dagan tagkuhan sa rape, manday na putas kapayas, na pamanday ay pero bawal man mo na yun. Kapatas. Balik tag ice cream na si mong birthday na. Hindi no? Yung ganang tatay, ice cream pohon. No, di pwede mag-absin-absin kay Ah, mo na exist, mabilis naman. Hala, garabis na garabing blessings ni nanay. Gabi. Gabi mo mag-out sa man. Gabi ita maghanda si mong birthday. Ang kaya mag-release mo ko na. Basta sis. Mga to kung mamagong otro sis. Sino ada yung mag-release? Si April ko Ah, grabe, releasean des. Diyan ako na po'y bahin mo na sa kuwan. Releasean des nanay sa, si tatay releasean sa senior citizen nila. Monay na ilang, monay, mga kwarta mga kwarta sila sa nagtatay, ilan dyan tigom kay kanang na in case of emergency kay mga tiguang naman lagi aron na po'y magamit og naay problema ang bayan na mo na mga pangtigom ni tatay kana pang mga panghatag sa mga uban mga anak nga mo din kinasingkasing nga gihatag mga wa nagkalimot sa ginikanan ipangtigom na ni tatay Ano ang kwartahan ito doon? kay sinanay si tatay, mga tiguang naman, daw may makita. Kag ilahang senior citizen kay every 3 months na. Every 3 months sila kuhanan. Mga dinapilis, kuhanin dyan ay. Pero di ka, kuhanan gapon ng tatay. Buwan na mo na na. Bumon gapon ng tatay. Kay kana laging na yung mga emergency. Excuse me, emergency nga na mga ilang Delivery ah. gamitin. Karipod ka rin. Ano? Nag-graduate sa tatay. Ning letak, malagi na yun, nanay. Nanulitak ito, nanulitak ito sa ibang ko. Ningkaan kadali na po, nay. Pero di man hindi mo kuan. Nagagabunta Di man ni aslam. Katura din tundan. Bukantong pasyon. Letak na. Letak. Sana all ning letak. Mura diyang naong letakun. Aw. Gahi. Kaadahan naman. Gigawas kay arong mo kuan. Dekado mo bugnaw. Wa isaksak na rin. Wa pa nagsaksak na gihuso man ang mga rep gas kay ganiha nag-burn out. Kuan gihuso na kay nagbalik sa kuryente kuno may makaguba matod pa nila nang gihuso na man. Ja karon mugret kog balik ni Trivers. Happy birthday Trivers. Sorry sa mga misunderstanding. May nga na ba guys? Kita magpaiubos na mo kasi tayo sa sa pagka istorag nga sakit. Paiubos naman gyapon kay baw kung di tasag sa Ginoo. Ginoo tanan na sayo. Na ikaw mother, don't stress yourself. No, You know everything about me. Ja, grabe ka English mo na ay sanay. Bidyo kira pa tanay. Nay. Bidyo kira pa tanay. Ito ka na still. Bitaw. Pakuha nagutas at ng mga sakit na nararamdaman. Nasasaktan ang Kaya sa iba ba niya, hindi ito madari. Ha? Sa iba ba? Napanay, wala pa naman humanay. Bisa. Kaya di mo ko kita gamay ang eyeglass. Nasira siya. Kaya di ako kita gladyo. Kung doon hanap. Nga, nilik si Dedari. Alis din na nakakilala kabuwan. Kabuwan tuig na dyan. Signature pa, di wala pa, signature pa din. Wala lagi, father, kay Wamanihas Mariano. Hi! Miguel Kulit na school principal. Oh, Kaya nga tawa na nga. taga Progression siguro na. Love you, kuno big. Kaya nga ng anak ni Miguel Kulit. Bill Kulit man. Oh. Lo! Mabasa din po kayo. Nabasa ko nung itang ipok, mother. Ginawa pang panipag sipon, grabe sipon. Hoy! Jarak ka day! Ang sipon, balik mo ka. Panik na. Say, gwapa na tabi. Ang luwa, pero yung guwapo. Matukos ko, Ambi. USA. Ah. Mabrod ko, be.
Mabito ipirmahan rin na nga, mapurot na ko. Na? Sugot ka. Kay? Nga naman. Ate rin pa po. Pero manguyab na ko, Amerikano, musugot na ko. Sugot ka. Nga naman. Kay di ka gusto manghuran? Maok ka. Ay, wala pa. Di ka ganahan og Isa pa na. di ko siya ka nag-English na Lami og English. Na what can I do iring bugdo. Hoy, ayun na iit kay dayti. Ano pagam. Di ko siya ganahan. Papis bukas na si mong cellphone be. No, ganito no. Aray. Dagan ko patok-patok na kay ganiho. Nga na pagkugdug unay lagi. Ngano ka na nay? Hindi nga naman po sa una. Parang ay, dahil pa ito kanunay. Kasi po ang kanunay. Paduk-paduk ko basta padugdugon, dabisag na man na dugon. Sa mga tabita sa ikong tutulubin. Animik na, hani ba sa ko? Animik na? Uy, nanas ang Roy, bisig na idang gasa. Nana? Mara na yung vlog day guys. Salamat ka sa grasya nga mong nadawat ron. Salamat ka ni mo ma'am. Mara na yung vlog. Daghan ka salamat sa mga followers, sa mga viewers, nga mga Utan. buotan ka nga nagsubaybay di dari na mo. Daghan ka salamat ninyong tanan guys. Ginoo na magbaws sa inyong kamaadyo dari na mo. Mara na yung vlog. Amping og ampo tang tanan. Thank you for watching guys. Bye. Bye, guys.